Hello guys, feeding sa taas ng itong mga alagang iro diri sa atong bang house before ka maghuli sa balay. So, mao ni ako ang tulo ka alaga diri sa sulod sa akong bang house. So, kaon. Feeding guys sa atong alaga po diri sa atuang planta. So naabot ay mga gagmay. Yes.